Karon mga idol na ngaon minimigo ko lapo. Kay siya gigutom na kuno. Ikaw mag-no-rice ka, Bigo. No-rice ka, Bigo. Lami ka, dugo-dugo, Bigo kulapo. Ug karon na agian mi ni Jojo na ngaon. Jo, dali Jo, mga utam, niya punta. Ali dali ba? Kami bayad. Dali. Ha? Mana ni kaon di ay? Sus. Rami agla. Mana ni kaon Jo? Nabuking hinuon ang mananap. Dili niya pa sa paon si Jojo mga idol. Wa na buking nakahinuon. Uy, manam ni kakaon, Migo. So, salamat din. Thank you. Nadi mi sa Miris Litson di ay. Shout out sa Miris Litson. Dari sa Katipunan Street, Labangon. Okay, dali, pangusta ming mamog, sir. Okay, salamat kayo. Salamat, ma'am. Unya kay gitagaan man mi og litson. Si Migo ko lapo dili na mo papilo og kaon. Adri na napita tol. Bikas. Arta malihin na dari. Jo, ari ta dari Jo. Ay ba. Malihin. Ha? Wag yun mahimutang si Migo ko lapo mga idol. Nga sa inasal dili na mo pakaunon. Ya, bigo ko lapo. Kuyo gina. Kuha na, huot na kayo dito eh. Mabangkol. Huot na kayo. Are ba, butang niya ba? Wah, atong bangkol mo dali dari. Panong ko nirong plato. Na, tuara si Migo ko lapo na suko na. Pamangko mo ba? Ay, o magtapat na tulo, magkainilitay na tagdaong. Tanawara, siya pa'y mahadlok makailis og naong mga idol. Kandusa! Dimanding ba kay manugo ang mananap? Grabe. Buhay gamay, gagana kayo. Diligin magpakansi ang mananap. Grabe, nagana ato tuloy. Di gini bakansi niya to, amigo, no? Akong giingnan si Migo ko lapo mga idol, basig atakihon ka sa high blood, bakit ikong tihuang nabiya ka? Na, tuara, mamahala naman hinuon siya. Unya, akong gistoryahan nga, manama din ni siya kaon. Manam ko nakakaon yung Jojo. Katong siyang kita Pampanga. Nanaway pa nga, kempira ko no iyang gisudan ganina. Dili ko no magsilbi sa tiki-tiki. Ingon ani manggod ni mga idol. Kay katong kempi nga iyang gikaon ganina. Unya, imnan og tiki-tiki, dalira ko no kay malukot. Ug ang iyang tinabian, makayungit na pod. Unya, sa iyang purol, mutagas na ang gasolina. Na, wala naging moduol nga chicks niya. Kay saan so na ni Maho na. Tablapay kwaknit nga ni Mahong anghit. Unya, kini akong kauban sa dugo-dugo na lamian man. Iya ako nung dungagan. Gagana ko dugo ito lang. Way problema kasi mikukulapura mo pa bayron. Lapog tayo bayadan eh. Nagpabungol-bungol lang mananap mga idol. Kaysa among gikaon, hadlok pa bayron. Uy. Anong ilang siya? Ay, taba niya, kay mapato ako tutunggan. Nga, ay.